atong sabot ganiha ba? Nisulti ang takagwa ka ni lang ganiha. Ha? Hapit na pong bayro nun sa akong motor kung saon na lang ni. 3,000 ra ba kayo ni? Ugaw pa kayo, way wasig. Sige ulan lapok. Alauna na. Wa pay income. Saong niya. Ay tama mangwari ko. 1,000. Lagi. Pasahero ko kulo maka 1,000 ko 100 mangulo daw diri ah. Paitan ning baguhan ta ning barangay oy. Warik sa ko. Warik sa ko. Sao man ako pag ulis balay nga okay kwarta? Wa man po yung motor ni Agi oy. Ini na isa. Nagpasakyon to ani ron. Ini kay makasakay na gyud ko makauli na ko bisag wa kay kwarta. Boss. Ay boss, pan boss, bigos ba? Dahil bigos. Sa kuan ba? Kapitol. Kapitol. Kagdumdum ka diha sa amuha na diha dapita. 200 ra ba basta digos? 200 to? Digos ma way hangyo. 200 gid na minimum nako diha. 200 no pero okay ra. Kira. Pasakya ko bi kay nagdali ko ba dito lang ko mamasahi. Pagdali tara. Ay wa pa po ko income ba? Basta 200 sa sabot ta. Sige. Boss, dire na ko boss. Dire na ko. Ha? Dire na ko. Down na ko. Dili ra ka? Dire na ko. Kanang sinsilyo lang ha, kay wa ko sinsilyo ba? Boss, kanang kuan ba? Pwede mag-istorya sa kadali, boss. Tinuod lang, wa jud kwarta boss ba? Pwede. Sunod kita na to, usa pati ka bayaran. Nagsabot naman ta ganiha, brad. Di wa jud kwarta boss, oh. Wala jud oh. Dali man mo ning Capitol kalayo ani 17 kilometro. Sinsa jud kay. Tubil na ko ani. Nagdali man gud. Sana ko pagbawi ani. Sinsa jud kayo boss. Pwede sunod kita lang nato. Wa pa koy kita ba dako kay kung mayroon nun ani naning kamot ug nisulti ka daan kani waon ta ko nihatod nimo. Isulti pa ka ganiha waon ta ko nihatod nimo. Dako na ta ko income ron ba. Nagdali man gud ko boss nya. Mora po toy nakita nako nga paraan ba para makauli ko dayon. Gigamit pa yung ko nimo akong pan ani.
Narira mo? Salamat kaya. Isa, boss. Bagay! Hoy! Hoy! Bayad! Bayad mo ba? Sa... Oh! Oh! Brad, ito ni mo agi motoron ba no? Kay manakay taron ba kay kape kay baklay layo kay to ba no? Gani, matay, pre. Piso na ba'y kwarta na ko, pre? Iso bra ko ah. Sa man tari kanina to i-plate oy. Sige, pre. Basig Wala mahan matay niyo kwarta pa yung lain. driver, pre. Ha? Sigmahan niyo pa ba? Aw gani piso na to i-plate no. Layo-layo pa bitaw. Kung di mo dawat, mangagan na puta. Managa na po to, eh. Kung di mo dawat no. Sige. Na, pre. Nenay padulong motor, pre. Parahon ta ni, pre. Sige para ha. Para. Sakay mi call. Sakay mi call. Asa mo? Sa kwan. Dalan, pre. Kadali lang. Ang plate ko nga tibok kung kwarta di ba? Oh, na, wa man pugoy sinsilyo good. 1.5. Tibok 1.5. Sige, dito na lang. Tara, padali kayo. Nagdali ko. Last trip Ikaw na. na kay tibong ko lang mi call, tibong ko call. Ikaw na. Last trip na ni. Sige call. Ha? Dire lang may tibong ko naman Nicole. Ikaw na bayad Brad, tibok na pa Brad. Boss, magiri ka bayad na kasi mga boss ba, boss? Nawala, taga kong piso. Piso? Oh. Dos na, Sorry, salamat mi kay boss. boss ha. Sige boss, kay tibong ko na boss. Tara. Hoy, nga piso raman eh. Naunsa man mo? What's up, mga kaatang? So, by the way guys, mag-shoutout na po may anay, nagpa-shoutout na po garon. So, alam mo kabala ka, ako rin gitig basa anay, kay di sila pong basa. So, ako rin magbasa. Kaway-kaway lang mo diyan sa luyo. So, shoutout kay Bansiag Viajero, kay Ilina M. Puesto, then kay Ronald Bios Gumahal, shoutout. So, ni-comment ni siya sa ato ang video ganiha guys. Kung isa na ito ka video, mag-sponsor guro ni siya drone. Kaya naman siya nga drone daw, maghatag daw siya drone. So ato ning hulaton guys, basig tinuod na kung unsa yun ni katinood. So shout out diya sa mga boss. Then shout out kay Edwardson Canilio. Then kay San Francis Dating, RG Fronteras. Then kay Reloid Mabasco. Kay Juan Menendez, Tita Bangkiao. And then kay Mike Len Dumanhog, Liza Lombres, Madison Lopez, Sammy Bofi, Shaina Joyce Corices, Rosie Talde, o Gwena Rose Menling, Gwena Rose Menling channel. So moro na i-shoutout ang morong guys. So shoutout sa tanang mga kadya. We love you all. So kinsa ka mo na may shoutout? Ay, shoutout tayo kay Pan. Ronelo ay kay Short, shoutout mo Short. At shoutout lang tayo kang Bia Me Primito. Anas Kapatagan. Okay, kinsa pa yun ay shoutout? Shoutout kang. Wala na. So wala na i-shoutout guys. Moro na. That's all for today. And don't forget to like, share, comment, and subscribe. Leave the comment on hashtag kaatang para sa mga shoutout. Comment hashtag kaatang para sa mga shoutout. So that's all for today. Wala na yung baton, wala na tanan. Kamunay, bahala diya dong. Sayong dong. Turning off.